Sa lungsod sa Argao, sa Patay samtang kritikal ang driver sa ambulansyang iya sa PDRRMO sa Zamboanga del Norte. Samtang naangol usab ang laing duha ka mga responder nga sakay sa ambulansya. Naaksidente kini sa National Highway sa Barangay Tulik, lungsod sa Argao, sa dihang Malimbuwad ang ambulansya og mibalitok kini. Kaduha ka higayon, giingong mibuto ang walang ligid nini sa atubangang bahin sa ambulansya og tungod sa pagkalimbuwad nini. Mibuto usab ang laing tulo ka mga ligid niini. Matod ni Kent Rizon, ang Argao Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer nga nahitabo kini pasado alauna karon lang yung hapon. Matod ni Rizon, nga gikan naghatod og pasyente sa Dakbayan sa Subo ang ambulansya og pabalik na unta sa Dipulog sa dihang nahitabo ang disgrasya. Ang namatay usa ka 35 anyos nga responder kinsa gituoang naipit ato sa pagalimbuan sa ambulansya. Kato siya ma'am, sagot sa kabagaligid, ang akong duda na-over to siya butang og hangin out of specs ba? Papainom ganyan, maglibuto ang ilikid.